Maayong adlaw mga kapaglaom, anya kita karon alang sa pagsaksi sa usa ka espesyal nga kalihukan diri sa Imbatog Seventh-day Adventist Church. Ang Imbatog Seventh-day Adventist Church nagpahigayon og seminar alang sa mga magtiayon nga gidumalahan ni Ma'am Charlene Arellano, ang direktor sa Family Life sa North Central Mindanao Conference. Ang atong tawag sa atong kapikas o tawag sweetheart, darling, langga, honey. Ang maong kalihukan gisugdan alas 8 sa buntag hangtod alas 10:30 sa buntag niadtong Nobyembre 22, 2025. Ang maong seminar para sa mga magtiayon usa ka paagi sa paglig-on sa mga relasyon ug pagpakita sa kadagaya sa gugma tali sa mga magtiayon. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagpahugot sa relasyon sa magtiayon ug sa paghahatag og dugang giya bahin sa Kristohanong panimalay. Sugtod mga paalis na? Yes! Ug pagkahuman sa seminar, misunod ang hour of worship usa ka panahon sa pagdayeg alang sa Ginoo ug pag-andam para sa mas dako nga selebrasyon. Ug pagkahapon niadtong adlaw gipahigayon usab ang reaffirmation of marriage vows nga gipahuluhan ni Pastor Ray Arellano. Kini giapilan sa 12 ka mga iglesia sa maong distrito. Ang maong reaffirmation of marriage vows adunay tema Love Never Fails, celebrating a faithful journey of love and grace. Ang mga magtiayon malipayon nga misumpa pag-usab sa ilang gugma ug pagkamaintuson isip timaan sa ilang pagdayon nga paglakaw uban ang Ginoo. Ang maong kalihukan naghatag pag-usab og mga saad sa mga magtiayon. Gidala ngadto sa pagampo, idungag ngadto sa panalangin sa Ginoo, gilamnan kini og makahatag og kadasig og dugang nga panagiusa. Nga si Kristo mahaluna sa among pinulungan, sa among tinanawan, bisan pa sa among mapagkaon sa lamisa o sa tanan nga butang, sa among pagkaon, pag-inom o sa pagbuhat, mahimaya ang imong balaan nga ngalan. Salamat Ginoo. Kung si Kristo mahimong sentro sa ilang panaghigugmaay, ug mahimong gamayng langit ang ilang panimalay, mahimong dakong tabang kini alang sa pagduso sa dakong buhat sa Ginoo hangtod unta sa iyang pagpadayag sila mahimong saksi ug ang paghigugmaay nga naa ang Ginoo mahimong dakong tabang alang sa pagpalambo sa iyang buluhaton. Kini si G. Mark Malisod alang sa Kalambuan News.